Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gikan sa mibisita ni Wilma, si Chito, may diretso siya sa tungaan ini sa mga bata o pagkuha usab sa iyang pag-umangkon nga si Jennifer. Nailhan niya ang ilang sakinan ni Wilma. O didto sa sud sa maong sakinan, didto sa tungaan, unang migawas ang bata nga si Glina ug mihangop na kini kang Chito. Oh, si kuya ni mo ay. Kuya! Di anak ko! Di si Tito ay! Waton ta si Jennifer ha? O gikan din sa school. Mag-snacks na sa ta, okay? Wata na ta si Yaya, Tito. Siya may makuha na mo. Oh, yes. Sige, paabuton ta si ng aling. Glina, anak! Oh. Papa! Papa! Karon na lagi kami, ani. Tugay kaayok ka ta. Si Kuya pa ay. Kuya! Dali si Papa, Kuya, oh! Kuya! Dali, oh, na kang Papa, Kuya! Lindon, iyo. Gitawag ka, oh. Duula na si papa ni mo. Lagot ko niya dito. Lindon, sige na. Duulaw na siya. Kamu ang iyang giyan, he. Karoon lang siya yan, he. Karoon lang pakita. Nanganak na si mama. Wa siya. Namatay noon among manghod. Patuon ako, Lindon. Duula siya. James Lindon, muduol ka o dili? Dali, Kuya! Sige na, Lindon. Patuon ako. Niya na si Kuya pa. Anong karoon lang ka pa? Sigog tawag. Unattended imong phone. Pasagdan lang minimo si mama. Dili na dapit ka magsulti ta pag-ayaw mga anak. Sakay mo. Glina, sakay na. Opa. Diha lang ka sa front seat, Kuya. Sakay na, Lindon. Uli na ka? Kunya ta magtiwas susulti. Sakay na. Tito, adto na lang ni. Unamin ninyo ni Jennifer, ha? Bye, Tito. O sa kabasultihan. Sakay na. Watan pa na to si Yaya pa, uy. Wa pa pa'y asiya ni Apot. Nihapit mo ng groceries. Soda, Lindon. Si Yaya, naapot na pa ay. Yaya, dali na! Oy, Sir Beck. Sakay na ng aling. Ipahimutan ko una ang mga kinumpra nako, sir, sa luyo. Tiri na lang, Yaya. Kita naman to hatinhi. Dali na. Ampi mong tapi. Ay, maayong hapon di ay, sir. Ay, wala magkutubaga. Ni Asya. Huwag ikuha ang mga bata. Unsay ipasabot niya. Mupauli na ka Asya sa ilang kaugalingon. Magikusay ka Asya sa ilang kahimtangon ni Wilma. Dili lang unta mo tuo si Wilma niya. Dili na lang unta. Tungod kay gimahal ko si Wilma. Asa ti ay tapa. Dili lagi ni paingon sa ato. Isuroy ko na ang mga bata nang sakay lang niyag taxi. Ay, oo, sir. Sige, anhin na lang ko manaog, sir. Daghan mang pasahero ang agi din eh. Ilugar na lang ko. Kuyog na lang, Yaya. Uban na lang namo.
Ay, dili lamang dong Lindon. Kay di abayagi palit na kong karne. Malangan unya mo. I-ref pa din ako. Lugar na lang ko, sir. Sige, sir. Salamat. Sige ninyo, Daiglina. Dun Lindon, ha? Sige. Sir, sige, sir. Inga si Mama Yayahat. Tadaan may panuroy ni Papa. Sige, sultihan ako, Day. Day, Wilma, Day. Dala ko nang. Oh, hay ng mga bata. Kuan, Day, gidala og panuroy ni Sir Beck. Pag-abot na ako sa eskwelahan gikan nangumpra, dito na ang inyong sakyanan. Gikuha ni Sir ang mga anak ninyo. Mao ba? Tingali gikan to silang nuroy. Muuli gayo to din, kay to amang mga bata. Mao ba? Iipahimutan ko una rin pinalit na ako, Day. Niyabay gamayng karne o manok, tagsara ka kilo. Kadiyot, Day, ha? Mupauli na ka siya din, Nakonsensya na ka siya sa mga pila ka buwan nga wa siya mapakita na mo. Naipaw na ka siya nga. Nga ng anak na ko. Og patay ang among anak. Day, di palit akong budbud ka, Bob. Lami kaayo ni snacks, Day. Ang usabay gusto mo. O say gusto ni mong kutawon ako. Kape, Milo, o gatas ba hinuon? Kapilang palihog nang. Alam isuga og timpla, ha? Ay, uoy, kay bawo ko sa imong timpla, Day. Og ni Sir, magkutaw una ko, ha? Sige nang. Gikulbaan ko. Og si Chito. O si Baton ko. Miring akong cellphone. Si Vika ang mitawag. Hello? Hi, Will. Kuan. Ayaw na panawag, Chito. Niya si Vic. Nadiya sa inyo ron? Muwa pa. Pero gikuha niyang mga bata sa tungaan. Naibaw ko, Will. Dito siya. O gida ang mga bata. Naibaw ka di ay? O na-sense na ko nga nakailasyan ako tungkol sa mga bata. Haad siya tinanawan ako. Pero wa ko'y angay kahaluka ni Away. Jailer man ko. Dili natin nga lida kung sa ang magmahal. Chito, o niya na ito magsulti. Basin manawag siya. O tingali, mupauli siya. Naglaong pa ka nga, mupauli siya di mo, Will. Sorry nga. Usulti ko ingunin niya. Pero sa kong pagto, kung muanha man siya, ang mga anak ra ninyo mo iyang tuyo. O niya na ito magsulti, Chito. Please. Sige na, bye na. Kadiyot lang, Will. Please. Hello? Ngano? I love you. I'm sorry, Chito. Pasilo ako. Di mahal ko si Vic. Day, nag-init pa kong tubig. Maong nalangan ko. Kape ni mo. Salamat lang. Kisa ba itong nanawag, Day? Siya na ba? Si Sir Beck? Kuan, dili si Chito. Di ay. Unya, dito man na sa eskwelahan si Sir Beck ganina. Nakita ba ka sila? Nakailang man si Chito kang Sir Beck. Naibaw tingali siya nga si Sir Beck ang nagkuha nilang Lina. Mo'y kisulti niya nang gikuha ni Vic ang among mga anak. Day, basin na nga. Kining pagkuha ro ni Sir sa inyong mga anak. Basin na gusto na siyang mahusay mo sa inyong kahintang. Hinaot po unta nang. Hinaot pa. Pamatian lang sa niya ang iyang mga pagpasabot ni mo, Day. Naibaw na ra ba ka nga may kulukadidang na siya? Matagi lamang sa kikayon una.
Kay anak magyug ko ng mga laki day. Labi nag may kwarta. Aguroy. Unya, may barong og hitsura. Jesus! Daghang babae nga mo baiin. Ay, Unsay pagtuon nimo ng aling? Mupauli na kasi yan kayo na. Totoo man siya ron. Sa inyong mga anak ba? Ihatod mang gudto. May bahuan na nimo. Waliki mo kaon pag-ayo si kuya pa. Anong gamay na kayo ikaon, Lindon? Huwag ka ganaya siya gi-order ko? Sulti o kung siya gusto mo na. Akong gusto nga mupauli ka na sa ato pa. Ug ayaw mo pag-away si mama. Pauli na pa. Lindon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!